Paagi ug pagbalaan sa Semana Santa. Ang RMN. Mudalit kaninyo ning pinalahi na sugilanon. Gituyo pagpaong nining adlaw sa Semana Santa. Ania kining sugilanon. Mama. Reset pa yaw eh. Naaptan di kong uwanda. Mag-istudo sa kong sakay ini. Katagunig ni Mana si Mama, uy. Reset yung inahana. Reset. Isha! Oh. Uy, ano? Sir. Sakay din eh! Oh. Dali na! Kay lisod kayong sakay ron! Sige na! Sir, mabulo man amo. Di ba talisay man ka? Okay ra. Way kaso. Lisod magurong sakay. Labi pa, uwan. Nagabiyan lagi ka. Nagpalit pa kong tambal sa kong mama, sir. Unya kay wa may stock halos na ng mga butika. May gani nakapalit ragid ko. Maintenance mong mama? Oo, para high blood ug heart. Ni tuang naman ang uwan, sir. Manaog na lang ko para hindi kayo kalayo og tuyok. Ngano? Sigurado kang di na mo balik ang uwan? Way siguro makasakay sa badayon kung munaog ka ni Napita. Diretso lang ta. Asa mo sa mabulang inyo? Oh my God! Oh my God! Kipasakay ko ni sir. Kihatod pa cute ko. Masyaki lang ako mga office mates igugma pa. Ay, sayang. Way ebidensya kay way picture. Pero bahala na. Kinahanglan nga ako og yung i-broadcast ugma sa opisina ang hitabo ron. For sure, daghan kang masuya na ako. If I know, daghan ang na-crush ni Sir Lester, no? Maong mamatay sila sa inggit ugma. Maintag maagi si Sir Dinhi. Kaya pagpasalamat dayon ko niya siyang paghatod ako gabi. Then, makahibaw na dayon ang tanan. Happy ka man, sir. Ano, uy? May ari pagyad ka. Piray, way problema. Si Sir? Hi, Tricia. Kumusta mong mama? Ay, hello, Sir. Okay naman si Mama. Thank you kay gabi, Sir, ha? Way problema. Sige ah. Sige, Sir. Trish! Uy! Ano di gabi, Naubos na kita si sir sa imong mama. Gihatod ko ni Sir sa amo. Ha? Da, sika lagi inyong mga matatanan. Ang sabi akong sulupon ini, anang maka-attract ni Sir Lester. Bisan way gisulti ang ako mga office mates, kay obvious gid kayo nga suya silang tanan ako. Pasuyaw ang pagin mo na akong maayo. Kini. Kini nga akong sulupon. Tricia! Tricia! Pahangiw alam ko, day. Ayaw lang og trabaho karon. Murag lain man ang akong pamati ko. Nayabag ka, ma? Pabsinon ko din mo? Ay, lain man gud ang akong pamati, Tricia. Karon rabi taw, day. Ngano? Ako rin mong anak? Si Joey, day! Joey! Joey! Sayo man ni adto sa eskwelahan si Joey. Kay reporting man kuno nila karon. Pwisit ka nung inahana ka, oy? Pwisit? Ay,
Ayaw sad ko inana pagsulti, Tricia. Imo ba ko, mama? Mama bitaw. Mama nga way hinungdan. Tricia. Uwa ko'y hinungdan nga pagkamama, Tricia. Kaya nga ano, ipasagdan ta mo. Uwa ko mo atiman ninyo. Naingon anak ka ka, kunwa pati ka atiman na o pagpa-eskwela. Ako rin nagmatuto ninyo. Sukad na matay ang inyong amahan. Huwag mo ingon kang wapinog yan nga pagkainahan. Kung tarong pa ka nga pagkainahan, maunta ka mo resign sa trabaho? Naibaw ka nga nung niresign ko. Dili na makaya sa akong lawas. Ing na lang gyud gawa kay ayo. Pugo. Karon wala kay sweldo. Ako tanang gasto din Ako pa sige palit nimong tambal. Puisit ka. Oh, absent si Tricia? Ano nga? Ay nagbalik sa eskwelahan. Ikaw na'y bantay anang imong inahan kay mo trabaho ko karong hapon. Di pwede ti, uy. Kay report lagi na mo ron, ipauli ragani ko kay nalimtan akong flash drive. Ah, bahala ka. Basta kay mo trabaho karong hapon. Ano si mama? Bahala na siya eh. Di ba, nananghid naman ka sa inyong opisina, Tricia? Oo. Pero mo trabaho ko karong hapon kay anugon kay half day nga sweldo. Sige. Biyain na lang ko. Absent na lang whole date eh. Hindi pa na ako report na eh. Ma-absent ng ko ba? Saro naman saga. Ay kung nagsaro ha? Ako rabatan ng gasto din Suga, tubig, kaon. Tambal pa ng buwisit atong inahan nga drama queen. Eh, gabuhan dali kang mama. Kana, makagaba na. Dagway anang inahana. May gamit. Buwisit. Ma? Sige, yun ang paring. Ayuwag yun ang drama. Ay, best actress. Palitan niya tikang trophy. Sobra naman gati, uy! Ma! Ma! Ma, uy! Ma! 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 Dalo na to siya sa ospital! Sir? Pagkabawan akong absent ka, kinaglain ng lawas sa nginahan. Di-outain ko. Yapit ko palit og pagkaon og flowers para unta nimo. Abi nimo? Abi na kung nakita na ako akong ideal girl. Wa ko mag-expect nga ingon adto di ka mo trade sa mong inahan. So disappointing. Sir, Disappointed kay ko nimo. Sir Lester. Dok? Dok, kumusta si mama? Dok? Dok, okay na si Mama, Dok? Sorry. Usay. Dok? My condolences. Dili. Dili. Kaya ba ako galit na ni? Useless na nga akong isulti.
Pero sorry. Sorry ba? Anong hilak-hilak man ka? Joey. Imong gitawag og best actress si Mama? Ikaw! Ikaw ang best actress! Hilak-hilak? Araw inon nga nag-goal? Nuwa ni si Mama? Ha? Bisan mo, dan pagagluha. Wa na'y gamit. Bisan mo hilak pagagdugo. Di na mo balik si Mama. Maong ayaw hilak-hilak niya. Kiluod kayo! Kiluod ko ni mo! Luod kayo ka! Luod! Binhi mga higala natapos ang atong sugilanon nga gituyo pagpaong ning adlaw sa Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan. Mama. Kining maong sugilanon sinuat ni Baby Omega Flores ubos sa direksyon ni Alex Lara. Spinner Jeffrey Gabonada. Soundman Ricky Gareng. Recording Editor Lloyd Gabiana. Ug aniya ang mga artista nga naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon sa papel ni Trisha, Marion Matet Kabudlan, Paring, Ingrid Miss I. Vertudaso, Joey, John Paul Lara, sa papel ni Lester, Aldwin Nacorda, Cora, Jaylee Haka. Kining tanan, gidalit ka ninyo sa RMN Drama. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.